Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Oh? Joe? Naunsa ka? Anong kalit kami katawa? Joe, naunsa ka? Nabuang ka na? Unsa yung katawan mo? Joe! Joe, naunsa ka ba? Ka. Unsa man ang gilang taon ni mas bikas mahin sa isla, ha? Wa na tay problema, boss. Oh. Tan-awa ang naa sa ubos. Oh, isa. Uy, ang ato ka ng yati. Dad, Dad! Ang ato tuod ka ng yate! Buti pasabot nga, may kasakyan na pauli sa ato! Ay, gisundan pagyapon ta sa swerte. Tungkay naaman yun ang yati. Nagpadool man ato. Ug may mga pagkaon diha, di ba? Daddy, may daghang tubig ka ng yate. Gusto mo, gusto mo. Ang ato lang problema hon karon. Kung unsaon na to paglangoy ni anak padung niya ng yati. Ha, sige, dali, dali. Pamalit ta sa ubos. Maghunaw na ta kung unsaon nga makaabot ta sa yati. O mamauli na lang ta, Dad. Anton ta sa yati magplano kung unsay sunod tong buhaton biya. Lula, tan-awa siya bay Marlon, Lula. Mituwad siya sa tubig. Ah, tuod. Mura siya dunay gianina o sa ilawom sa tubig. Lula, murag tuna na yun ni diferensya sa utong siya bay Marlon. Eh, hilom diha ay kalay. Yung patakag tabi diha. Unsa man man imong ikasulti ang iyang gibuhat, Lula? Tanawa, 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 ragod. Mura siya og nanikop. Aw, basin og nanikop lang yun tingali na si Marlon. Oh, tuwa na. Nagpalaw na sa siya. Bahala na yun ni siya, Lola. Eh. Bahala na yun ni. Dili na niya kumuapas niya kay Marlon kumusaon pa na siya sa ilawom sa tubig. Eh, waman siya mo saom. Makita man gihapon nato ang iyang buko-buko. Noon sa naman na siya, eh. Nagpasalamat gihapon na siya sa dagat. Salamat kay Aliana ha. Sa imong pagtabang ni Kaloy. Sa ako ng kiingon, Marlon. Kung litukon mo ang akungan, magkabati ko. Aduna na tay koneksyon. Ug dili na ka na dali-daling maputol. Unsa? Mao ka na, Marlon. Pero mao gyapon. Magpasalamat lang gyapon ko sa imong pagtabang. Kinahanglan mag-amping ka, Marlon. Oh, ha? Dool na kamo sa Isla Regina. Busa kinahanglan nga mag-amping ka. Nga naman, unsa man gyud ay naa sa Isla Reina? Bahandi nga may bugting kinabuhi. Unsa? Unsa man gyud ka ng maong isla? Wa pa'y usa namo ka nahibaw kung unsa gyud ka ng maong isla. Tungod kay gikahadlukan ka na sa tanang linalang sa dagat nga niya ining dapita. Tungod kay Tungod kay unsa? Tungod kay wa pa'y usa sa nakatunob ni anang maong isla nga nakagawas og balik. Unsa? Hangtod ang akong kaliwat nga nakaduol ni anang maong isla. Wa na makagawas. Uy! Unsa? Awit, awit sa lilo. Lilo. Our hero claims a warrior's heart. Tinuod ka? Mao ka na, Marlon. Gani, gidid-an mi sa among rayna sa pagpaduol ni anang maong isla. Panahon nga mulutaw ka na. Tungod kay sa unang paglutaw ni ana, tulo sa among kaliwat ang nasuyop. Ugwa na makagawas. Mao ba? Busa kinahanglan sa langob ka moagi. Sa langob nga gibantayan sa Haring Cobra. Unsa? Pero unsaon man ako siya sa pagpatay? Kung bato lang akong gamiton. Marlon, may ihatag ko nimong hinagipan. Apan ayaw gid kini og paguniti sa lain. Unsa man na? Oh, niya. Dawata kini. O, unyal nga itom. Ampingi ka na. Kay maulang ka na ang makapatay sa Haring Kopra. Yun na, nganong nahibaw ka man? Tungod kay nakita ko sa akong damgo ang maong hitabo. Ang among katiguangan nga dugay ng patay ang mipakita kanako sa akong damgo. Ug siya ang misugilo nako sa paagi kung unsaon sa pagsud sa maong isla. Dili ba siya mahimong languyon lang? Sa ako nang giingon, dili mo siya maduol pinaagi sa tubig. Uy, kalisod ba tumba na ng isla ha? Dili si ordinaryong isla, Marlon. May nanag-iya kaniya nga gamhanan usap. Ug labaw ang ilang gahom sa among gahom nga nahuptan. Mao ba? Busa, kung gusto kang makatunob sa maong isla, huna-hunaan na lang nga dili ka na makabalik pa. O, unsa? Unsa man day mahitabo kung makatundob nami sa maong isla? Kana ang dili ko na matupag. Tungod kay limitado ang akong kahibaw bahin niya ng islaha. Mao ba? Kung mao na, posible di ay. Nga naa pa diya sa maong isla ang akong amahan. Posible. Salamat, Aliana. Salamat gid kayo. Niya pa. Ang mga bituon lang sa langit ug buwan ang makahatag og giya ninyo sa agianan paingon sa maong isla. Buti pasabot nga dili ka mo makalabang dito sa panahon sa adlawan. Dili, Marlon. Oh, Tungod kay dili makita sa ordinaryong mga mata ang isla sa panahon nga adunay adlaw. Unsa? Oh, oras nang mubiya ko dinhi. Gipangitan ako niya. Sige, adios Marlon. Tuwa na siya. Oh, na, na, na. Milangoy na paingon din si Abay Marlon, Lola. Ay, salamat intaon nga buhi lang gahapon ang akong apo. Abi na kong musaom nasab siya og dili na mo tunga. Abay! Abay, unsa naman ha? Nagpapasalamat na ka sa dagat! Abay! Oh, bay, kumana. Tarong pa man sad siya nga manubag, Lola. Mao na importante nga ato pa yun siyang ikasulti. Agoy, nabagok man tingali ang inig Marlon. Ah, okay na, Lola. Nakapasalamat ako sa dagat. Maayo noon kung mao ka na. Unya, Abay, mitubag ang dagat sa imong pagpasalamat. Awa, oy, dagat man na. Pero bisan unsa nga butang nga makatabang nato bay. Ato ginang pasalamatan ug ang Ginoo. Aw, mao ba? Hmm. Ah, uy, bay, unsa man ang imong gisuksok sa imong hawak, abay? Ah, kini? Ah, kuha ni bay. Ako ning napunitan dito eh. Mura man na og bato nga giporma og hanting. Oh, gusto gi ka Lola. Mao bitaw nga ako ning gipunit. Ambi ko na, abay. Patanawa ko na Ay, mo. ayaw, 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 ayaw. Ay, gunit. Uy, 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 kalma lang, abay. Ayaw gyud pagunahon na sa paghikap ining maong punyal nga bato ha. Bisan sa unahon na lang. Ayaw mo pagunahon na nga muhikap mo ini. Ay, Marlon, apo ko. Ha? Naunsa man ka Lola? Nung kalit mga hilak ya. Eh, apo ko, wala ko makasabot sa imong sinultian. Bitaw, abay. Mura man kag na. Anak! Ay, Ay mo pataka oy. Naunsa man taon oy. Wa pa ko mabuang taon oy. Basta mao lang gini akong isulti ninyo ha, Lola. Kaloy. Tumana lang gyud ang akong gisulti ninyo. Pagdali niya, Joe! Ah, uy, hala. Nang lugsong na ang mga dato. Kailan magkamuta? Sa mayati. Pero, layo-layo pa man to, boss. Pakita pagit. Si Marlon na ang makatabang na ta, Daddy. Di na kinahanglan magpatabang ta ng tawana, ma'am. Makahimo ko sa paglangoy ng paingon sa yati, ma'am. Kaha? Marlon! Marlon, tabangin mi! Hilom, Bia! Ibutang ko, Joe, sa ba... Ibutang ko! Ay, paglangas, ma'am. Ibutang Mabuhian di ka. ko! Bia! Buhi ko, ibutang Oo, ko! oo, oo. Na, na. Ibutang na ta ka. Marlon! Ma'am Bia, naunsa man ka? Marlon! Nganong, nangay magkagtabang na ko ha? Tabangin mi nga mapaduol dinhi ang yate. Yati? Uy, ay mga yati. Tora, oh! Ah, uy. Layo man kaya na, ma'am. Kung tinuod nga mahal ko nimo, mangita gyud kag paagi nga makaduol mi sa maong yate. Ah, ah, ha? Kung kinsa ninyo, Joe, ang makadaan namo ni Bia, yan ang maong yate. Ako na ipakasal sa akong anak. Inigbalik nato sa atong gigikanan. Ako na mangita og... Hilom! Hilom, Joe! Oh, boss. Unsa man, Marlon! Dawaton mo ba ang akong hagit? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa lilo. Dalit sa RMN. Drama.